Lista-lista tadarig number kay magpapatagtag lasto sa akong apo. Wala, agbamatay ko na nako'y igasto. Agoy, kasakit sa... Kasakit sa kong hawak. Dong, apo! Sa ba? Apo na yung luluagi po eh. Kuha ang ato ko na be. Sa manlo! Sa may... Kinahanglan ni mo? Dong, magpapatad kong luto. Wala, agbamatay ko na may igasto sa kong lubong. Ay, sa balik, 20. Ay dong, sakit yung anong pailamas, tag 20. Yawa na ako pa ilaman ni mo. May magnaati trabaho. Abi na be! May tag na akong agaw. Go! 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 Go, go, go! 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 Banda ba ni mo? Natulog ni tao magsig pumukaw. Si Lolo ba nakadaog? Daog gustuhan. Lolo ba nakadaog luto? Luto. Kanang katong 6 digit. O pila man yung daog niya? 5. 5? Gamay ra na 5. Mo ni panginambog mo. 5 million ba? Ha? 5 milyon tinuda. Ta, Tinod! ato na tuon. Ay sagaw. Ano man ka? Ug pahibalon na to dayon si Lolo ani. Basing kuyawan mamatay. Ay bitaw no kay masakiton man dito kasing-kasing si Lulo. O, usaom na to ni pagkuan gaw. Ay mangita tagtawa na nga istorya katong may istorya nga dili makuratan si Lulo ni istorya. Sige gaw. Sagaw. Ang niya ragaw. Kina ko hinay ko na tao gaw tong may kay istorya. Kinsa man na? Si Mag-ambo. Ato tuon. Tara. Ano na to na makita si Mangambot? Si Mag-ambo. Mag-ambo ba? Ay, Mangambo di ay. Takta ba? Tara. Ay sagaw. Asa na to na makita si Mangambot? Sabi Mag-ambo tay dagong mo baba ni mo ron. Mang-ambo ba? Mangambo di ay. Daguro to dito siyang kuwayan na misbis guro to siyang kuwayan ron. Tato anto. Tara. Oh, kuram si Mag-ambo Ay, ayo. ano hindi oh. Sabi na kog na misbis siyang kuwayan, mampas. May buntag na noy. Oy, kami ato dong. Naalagi mo din do ha. Usa man yung tuyo dong? Kanon ta Mang-ambo ba kanang si Lulo ngod kadaog og luto. Ya, usa may problema na di ay. Masakiton mo kasi kasing-kasing mo nang ikaw umong paistoryaon kay may kay kamo dalag istorya. Ya, suod pa jud kay mga kumpare. Mo na ikaw na istorya dito. Ya, pila may dadagan dong? Gamay manggod Mangambo. 5 million ba? Wa ba gid ano dong? Ya, usa may akong makatabang ninyo. Ikaw mong pa istoryahon na dito kay claim na ni Lulo. Tagaan ka na mo, di mamatay si Lulo. Tagaan ka na mo gamay ka na. Bahin. Ano na? Kanino ta na? Tara. Istoryaw na ta si kumpare. Tagaw, ikaw na gaw. Ikaw. Ikaw na laos ni Lulo na dito sa likod. Nangguan ko ron, nagudingkod ko ron dito. Diri na ko sundang ha. Sige, balik kay istorya si Lolo. Oh, di. Grabe yun yung motor mo. 1,000cc pantra. Kung na nang ikuan eh. Kung na naman tayo dula-dula tiguang na ta. Pre. Oy pre, ang tama ito ano pre? Kuy tuyo ni ba? Ano sa pre? Pananglitan mudaog ka, pananglitan lang ha mudaog ka og luto. Sa may imong buhaton ka pre og mudaog ka nang butanga? Kung makanda ako ng butanga pre. Magyapon ako na maurot kaya sa kaon lang, gabay ro kaon nun. Kung naay dako-dako, ihata na ko na si 2 milyon. Man, tinawag ka pre? Pre, naunto ka. Oy, pre, naunto ka, pre. Tagaw, tututos sila ito gaw. Hindi sila ito istoryahan. Tagaw. Halagaw. Si Mang Ambo. Kita bang? Halagaw. Si Mang Ambo. Ambo. Unsa man ambo? Unsa man gamay? Ano na unsa man nilo? Unsa man ni Salo? Ano na? Kiri-kiri ko nilo. Ano doon na?
Ingat man siya nga, kung makadaog na kong loto, saan na akong kwarta. Ingat na ko nga, ihatay na ko siyan 2 milyon. Nga, nagkirig-kirig, nagpinakalis. Tama ka budlo, nakadaog mo jud kag 5 milyon. Ha? Nakadaog kong loto? Or ulo, nakadaog kag 5 milyon. Urong sa pagkalaw. Lo!